Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom. Ang uluhan sa ato ang mensahe niini nga kabuntagon, giuluhan kini ug ang Dios nagabuhat diha sa katingalahang mga pamaagi. Ug ang atong teksto makita sa Roma 10 bersikulo 17 nga nag-ingon: Busa ang pagtuo magaabot gikan sa mga madungog, ug ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Ang pagtalikod ni Miller gikan sa kakulangon sa diyesmo wala magpasabot nga siya naghinam-hinam gayud sa pagkahimo nga usa ka Kristohanon. Apan nagsugod na siya og tambong sa pagsimba. Himuon niya kini kun kanus-an niya gusto. Ang sunod nga pagkausab sa kinabuhi ni Miller miabot ni adtong Mayo 1816 sa diha nga nadiskubrihan niya ang iyang kagalingon diha sa paggamit sa ngalan sa Dios sa pagpasipala. Iya nga nabatunan ang batasan sa sundalo apan naabot sa iya nga pagbati nga sayop kini. Kana nga lihok tingali daw dili mahinungdanon sa kadaghanan sa mga tawo, apan ang topiko bahin sa relihiyon nakahagit sa huna-huna ni Miller sa pila ka panahon. Ang gisangputan miabot ngadto sa krisis sa iya nga kinabuhi. Sa bulan sa Mayo 1816 naghulat siya sa ulahi. Ako nailalom sa pagkakabig, ug daw unsa ka hadlok ang nagpuno sa ako ang kalag. Nalimot ako pagkaon. Ang mga langit nagpakita nga daw tumbaga ug ang yuta daw sama og puthaw. Busa nagpadayon ako hangtod sa Oktubre. Sa giablihan sa Dios ang akong mga mata, duha ka mga butang ang nahitabo sa Setyembre 1816 nga nangandam kang Miller alang sa iyang kalisdanan sa Oktubre. Ang nahauna mao ang pagsaulog sa gubat sa Plattsburgh samtang nangandam alang sa kalingawan. Mitambong ang mga veterano sa pagpaminaw sa usa ka wali niadtong gabii sa wala pa nagsugod ang dakong salo-salo. Namalik sila uban sa lalom nga panghuna-huna. Ang pag-ampo o pagdayeg mao ang mipulis sa lipay-lipay ug mga panghuna-una sa sayaw samtang ila nga gisubli ang panumduman sa mga kahimtang sa pait nga gubat ug sa ila nga katingalahang kadaugan. Ang ikaduha nga nahitabo miabot sa pagkasunod nga Domingo. Nadiskubrihan sa inahan ni Miller nga dili siya musimba kun wala ang pastor sa lungsod. Sa mao nga mga okasyon, ang usa sa mga diakono mao ang mobasa sa wali ug dili kini maayo. Nasayop si Miller sa panghuna-huna nga kun siya ang mobasa sa wali, siya kanunay musimba. Busa si Miller nagtuo gihapon og diyesmo nakadawat og mga pagdapit sa paghatag og mga wali nga pinili sa mga diakono. Setyembre 15 kadto sa 1816 nagbasa siya sa wali nga nakatuok kaniya sa pagkaagi nga napugos siya paglingkod sa tunga-tunga pa sa mensahe. Miabot siya sa espirituhanong krisis. Pipila ka semana sa ulahi ang iyang panghuna-huna giablihan sa Dios ang akong mga mata ug ang akong kalag daw unsa nga manluluwa si Jesus nga akong nakaplagan. Kadto nga pagkakaplag nakapadali sa pagkakabig sa batan-on ngadto sa makanunayong pagtuon sa Biblia. Wala magdugay iya nga gisulti nga ang Biblia nahimo nga akong kalipay ug diha kang Hesus akong nakaplagan ang akong higala. Ang Dios mao ang Dios sa mga milagro nga magakuha siya og usa ka maduha-duhaon sama kang Miller ug gimaduan siya ngadto sa pagkakabig pinaagi sa iya nga pagbasa ug pagwali sa publiko mao ang usa ka kahibulungan. Mag-alagad kita og usa ka Dios nga mogamit og daghang mga pamaagi sa pagkab-ot sa iyahang kabubuton. Mag-ampo ta mga kapaglaom. Among Dios nga dalaygon, Lord, niini mga taknaa, kami nagapasalamat sa dako kaayo ug kahibulungan nga mensahe ug ang kasinatian ni Miller sa iyahang nga kinabuhi. Nahimo kini nga dako nga panalangin sa amo usab nga kinabuhi nga nagapahidumdum kanamo nga ikaw gayud ang Dios nga
manluluwas namong tanan ug daghan kang mga pamaagi sa pagkabot sa among mga minahal sa kinabuhi nga anaa pa sa kangitngitan ug nasayod kami amahan kini nga mensahe niini nga kabuntagon himo kini nga dako nga paglaom sa matausan namo ka mga kasing-kasing una-una nga wala gyoy imposible kung ikaw ang magalihok sa tagsa-tagsa namo ka mga kinabuhi. Usa amahan, daghang salamat sa imuhang kanunay nga paghigugma, paghuban, pagbantay kanamo ug ilabi na sa imuhang kanunay nga pagpahinumdom kanamo sa imuhang gugma ug imuhang saad sa among mga tagsa-tagsa kinabuhi. Pasayloa kami sa among kalapasan nga nabuhat ug kining tanan among gisalig sa ngalan ni Jesus kamong manunubos. Amen.